binati og minahal kong Matalom Nulkit. Welcome to Matalom News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Mata. Okay, today is Friday. Niya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope karong 2025 mas daghang mga negosyante nga mo put up diri sa lungsod sa Matalom. Nga karong summer di nato si piaton sa pagbisita ang Matalom tourist destination. Atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Nya ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan og maptik nga mayor Ertis Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, today is Friday, April 4, 2025. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Binati og minahal kong Matalom nun. Today is April 4, 2025. Sa mga ganahan mo palit og balot, ari lang ta diri sa Matalom Municipal Plaza. Kilid ni siya guys. Oni ang plaza diri sa lungsod sa Matalom. Niya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o negosyo. I hope nga inyo kong tabangan o suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Okay, nanginahanglan ko sa inyong tabang guys aron ma-realize ang atong advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Wa ko'y mahimo guys ug wa mo nga mo suporta diri sa lungsod sa Matalom. Okay, nga mao ni ato nga guys natay mao ni ato ang main kuan guys. Mao ni diri ka mo palit nga natay lingkuranan diri diri nga portion pwede ko tang maglingkod-lingkod nga diri ko guys natay samtang mukaon mo guys na mo malingkod-lingkuran. Okay, mao ni atong area guys. Okay ha, ari na ta sa Matalom Municipal Plaza kung ganahan mo mukaon og balot. Okay, nanatong balot guys, balot ni iko diri sa lungsod sa Matalom.